udto, kini ang Sugbo News Live. Sa pakig-alayon sa PhilHealth Yakap program, gilusad sa University of Cebu Medical Center ang Kalusugan Center. Formal nga giablihan sa UC Med sa Mandawi City ang ilang Kalusugan Center. Sa ribbon cutting ceremony, nanguna si Attorney Augusto Go, ang chairman sa University of Cebu, kauban si Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan. Kauban usab sila si Vicente Soto Memorial Medical Center Chief, Dr. Gerardo Aquino Jr. o UC Med Medical Director, Dr. Armando Tan, Assistant Medical Director, Dr. Nina Angela Dacera. Ingon man sila si DOH OIC Director, Dr. Jonathan Neil Erasmo o PhilHealth Regional Vice President Marjorie Cabrieto. Sa giablihan nga Kalusugan Center sa UC Med, ang mga Subuanon libre nga magpakonsulta, magpalaboratory o libre nga cancer screenings. Sa partnership sa PhilHealth Yakap program, ang Kalusugan Center sa UC Med nagpakita sa dedikasyon sa paghatag og accessible og people-centered nga healthcare. Si Governor Pam Barriquatro nagpasalamat sa UC Med sa pakigduyog sa iyang prioridad nga pagpalambo sa healthcare services sa mga Sugboanon. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras, atangi ang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo, dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero, maayong udto.